ta nga maura gihapon, makasala ra gihapon ta. Kana nga pangutana, kanunay madungog sa kasing-kasing nga naglibog, ug sa hunahuna nga naglugdog. Murag walay kapuslanan ang pag-adto sa simbahan, kay pagawas na to naagihapon ang tentasyon. Ang atong mga kahuyang kanunay nagapabilin, ug ang mga sala daw dili gayud maputol. Kung dili ka mosimba, ngano man, kung dili ka mudayeg, kinsa pa man, kung dili karon kanusa pa man. Apan igsoon ko, ayaw paghunong. Ang pagsimba dili lang tungod kay perpekto ta. Kini usa ka pagpangita sa grasya sa Ginoo, ug pag-angkon nga kita nagkinahanglan kaniya. Ang simbahan dili para sa mga hingpit, kini para sa mga nagkinahanglan og pagtulit. Kini usa ka tambalanan alang sa mga kasing-kasing nga nasakitan, ug usa ka dapit diin natong makaplagan ng kalinaw. Sa matag pagsimba kita makahinumdum sa gugma sa Ginoo nga dili gayud matapos. Sa iyang pagpasaylo nga walay kinutuban, ug sa iyang saad nga kita dili niya talikdan. Kung dili ka mosimba, Ngano man, kung dili ka mudayeg, kinsa pa man, kung dili